Mga parikoy, mayang adlaw, mo din ni sitwasyon niya sa pag-agi na mo dito sa Kalaon. O grabe gid ilang kaimtang, makaingon na lang kang murag binuang. Kailan taon gud nimo? Nawa dagko kay mga bato. Mo nang sa akong pagkakita, makaingon gyud kong imposible kaayo. Oo, imposible, pero kaning tanan nahitabo gid ni sa Canlaon City. Ug saksi ko, ug ang akong lasti nga si John Albert, apo kini ni Lola Bite. Ug samtang nagapadayon mi sa among biyahe, makaingon na lamang gyud kang ano man ni, gaba na ba ni sa amo ang mga tao nga grabe pag-abuso sa ginama sa Ginoo. Ug makita niyo sa video, grabe gid ang apekto sa bagyong Tino nga mikalas ug kinabuhi sa pipila ka mga tawo. Og dire dili pa ni mahuman atong istorya, kaya diri nga karsada subidahon pa kaayo ning kaimtanga, og dili madali-dali hipos ning mga yutaa. Balay gipang tumba, gipang guba, maglibog ka unsaon pagbalik nimo pagpatindog aning mga balaya. Ug aning tayma galisod mi sa pag-agi, kay ang dalan napuno na kini sa bato nga lain-lain og klase. Ug diri makita ninyo nga ang tubig sa karsada nagagi, ug ang ilang taytayan diri dili pa pwedeng makaagi. Mao na nagpakilid-kilid rami kay aron makapuli-puli og agi. Kay maskin manggod magdali ta, dili pwede, kay ang kahimtang diri dili ka pwedeng mga raste. Kinahanglang na kay pagsabot permi samot na sa mga sitwasyong ingon ani, kay ang mga kalamidad ngayon ani walay gipili, dato pa ka o pobre. Sa among pag-agi, naka-timing mi ganay nang hatag diri. Ug shout out ani nila, kay dili gini basta-basta yang ilang gibuhat para ani mga tawana. Mo nang shout out sa mga taong nihatag ug suporta ani nila, labi na diri sa Canlaon City. Ug unta magpadayon ninyong pagpanghatag diri, kay talabangon pa kayo ang mga tao diri. Ug nakakita man gani mo ning video ha, basigsay na ni para mutabang pud mo diri. Ug salute ani mga tawhana nga naa sa kilid, kay kung wala ni sila mag-ilog-ilog ini ang mga tao sa pag-agi. Mao nang ug kinsa man mo boss, salamat kaayo, kay dili lalim nga motrabaho nga walay sweldo. Ug siyempre sa mga tao sa atong lain-lain nga mga lungsod nga grabe ang pag-iusa para lang makatabang. Ug salute kaninyong tanan. Ug kabalo mong dili ra sa mga lungsod nagikan tanan ang mga tabang, kay naay mga individual nga nagsuluhay ra panghatag para lang gyud makatabang. Ug God bless kaninyong tanan. Ug syempre sa among congressman sa District 1, Congressman Bossing Emmanuel Iway, nga nangitag paagi para mabalik lang ang signal, kay dili jud lalim mabalaka samot na kung layo imong pamilya. Mao nang giaksyonan signal number 1. Ug ikaduha, pagkaon giaksyonan para sa mga taong napiktahan. Ug ikatulo, tubig para sa gihon nimo tutunlan. Ug siyempre wala ni tanan mga tawo nga nitabang kung dili tungod sa Ginoong gamanan nga mao'y nagbuot sa kalibutan, kay kanitanang pangitabo pagsulay lamang. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand.